na-remember ninyo nga katong unang nga gitanom nato nga mais. Mo na ni ang kaimtang nagbulak na jud siya ang malagkit nga mais. Yan, dagko na pila ka weeks ko na kanang lungagonon na. So makakaon na ta sa malagkit nga mais. Then katong diri nga dapit, diri nga side kani mo ni ang purple corn. Oh, dagko na pod ang purple corn ako. Yan. O dito pod nga side. Oh, diba? O, dili mausik ang space. Sa kuhan kanang gitamnan og saging nga nangadaot. Katupod nga side gyapon oh. Malagkit og purple corn. Diba? Nindot ang purple corn kay ang ano niya ba, ang punuan. Violet yun siya. Ay, makahappy lang. Excited kay ko nga magbunga na ni akong purple corn. Nga. Oh, violet yun ang punuan, oh. Yan. Oh. Dagko na. Mga kuana ni. Mga tulo na kapi ang kataas. So, wala to na po nga magbulak. Para maabunuhan na po siya og butas. There. Yan. O, ba? Makalipay. Exciting kaayo. Exciting kaayo kay first time ko nga nakatanom og purple corn. Tapos Banat Carabao. Mura ni atong Carabao diri sa sagingan. Okay. Di pwede magbuhi diri Carabao. Kanilang. So, mas nindot man nga Carabao kay di na mangitag turogban. Singot baw? Singot kayo baw? Adlot sipon baw bay? Mo na akong partner. Still able nga magbungkal ng lupa. Anad naman ni siya. Anad na siya. Nagdako ni siya sa sagingan from 1968. Oh, kani ilang sagingan 1968 nagsugod na. Ha? 1970. 1970. 10 years old pa kado. Una na sila yung sagingan, 10 years old. Sugod na ning plantasyon sa kuan sa Stanfield Co. So dili bag-o sa iya ang kuan. Tanawa ra gud ning mga kabataan no. Enjoy gyud sila na sa farm. Oh, look what they are doing. Oh, apil ang dog diri oh. Anong nabasa man ang dog? Ha? Nang saka Bianca. Asay mong bike ya? Busy with that. Go back there. Eden. You go back there. Oh, look at Kurt. Oh. Okay. Okay. Go. Ouch. Slowly. Okay. Grabe si Kurt. Oh. Rider, yun. Okay. Okay, you go. Asa man si Kube? Kube? Diri na dapit bi. Diri oh. Okay, nanas Kube. Kuya at James in action. Okay, Eden in action. Sige, go. Yay! Naog sa bike.
Ang sa bike mo. Dala to dala. Sige. Sa taas, dala sa taas. Sa taas yun. Sahay. Sige. Saka. Bantay, be. Slowly. Balik. Oh, balik na, Bidan. Ayaw dito sa kanal, Bidan. Tuyok. Dire na, balik. Pabalik na. Sige, tarong nga. Tarong nga sa bike. Kasi kubi na sad. Sige. Baba. Inay. Dito sa... Lolo. Lolo. Ayo, diha, diri. Oh, diri. Oh. Liko, biliko. Sa manawit. Nini lang na, uligi. Asa man yung rider. Tirik-tirik lang. Itulak lang, di ka kapag. Sige, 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 sakay. Itulak lang yung bike. Nana, Itulak lang snake. yung bike. Ilay, katungas diha. Oo. Sige. Basing mo diretso mo sa kanal, ha? Baba, lagi, baba. Diri ato bang ka, daddy? Asa yung bike, Isak? Baby Isak, where's your bike? Tay ko. Bantay, bantay. Okay, good. Good job. Ay, matras nito. Bantay, Bea. Ah, bantay, bantay. Sige na. Okay. Tawagan si Kobe. Okay. Kobe in action. Okay. Oops. Tingnan ako, kuya. Kunik! Kuwan rayo! Ay, muna ka na yung kanan daw. Okay, next. Balik ka na. Next, Eden. Oh, Eden. Go. Ay, oh, bantay be ah. Bantay be. Dito lagi ba, rito. Ayaw sugat pa. Oh, nanay mga audience diri oh. Audience. Ang among bibi sa kawala bike. Asa bike na mo bebasag? Bike car lang, ha? Where's your bike? Ha? Among ko ano, among purple corn diri. Ha, tubo na. Ito tara si Tiger lang. Gani, bantayan lagi ang mga dog. Buhi na among mga purple corn. Ano among rider? Ano among rider? Bantay ah. Slowly. Asa man ang agian padulong? Oh, dia basta padulong, dia mo agi. Help, tulak, push. Naga-enjoy gid among mga kabataan diri ba? Dili na init. Yan. Bantay biha, timing bibi ha. Baby cart. Okay. Si Bianca. Bantay bi. Okay. Ay! Tawanan man kabis. Baby cart. Abidan eh. Okay, Kuya Ep. Okay. Bantay dia, baby cart. Oh, bantay. Bantay na si Kuya. Bantay. Oops. Slowly. Rider. Oh, na. Okay, baby sack. Oh, go, Carlang boy. Go, Carlang boy.
Okay. Okay. Saka. Duga-duga. Saka sa bebesak. Mouse. Mouse. Nakuha nga mouse. Buyan mo may ba? Okay. Tayag PC. Ketawa ba siya? Alalala. Okay. Okay, go. Okay, go. Kobe. Okay. Si Baby Kurt. Slowly, Baby Kurt, bantay, Ay, grabe ba? Exhibition ba? Okay, naana si Idan. Hindi ka tungas. Hindi ka tungas si Idan. Mga rider ni akong kon Lucky 5. Akong mga Lucky 5, mga rider. Oops. Antay slowly Slowly, boys. Enjoying yun sila. Sunod, Punil, dalaon mo imong bike, Punil. Ugma. Punil? Wala naman siyang ate. Agi kwa na? Okay, sige. Si Carlan boy, Okay. Balik sa taas. Bantay si Idan. Ano si Idan? Grabe Idan, Grabe Idan, Okay, una si Big Kurt. Okay, slowly, Baby Kurt. Okay. Ups. Grabe. Di ko alam ni Ben. Okay, si Baby Sak na po. Sige na, Baby Sak. Okay, ready, set, go! La. Yes, ready, set, go! La. Okay. Bantay ba Basing na kay mabanggaan di Okay, go. Si Kurt daw, si Kurt. Bantay ba mabanggaan ni si Idan. Nadi siminag nga mami bet na. Nami bagong member dari si Pionil turayang bike ko. Nag-enjoy gid sila diri ba nga dapit. Okay. Naa siya kuha na itong nga sunon. Bati po excitement ang mga kabataan namo ang mga riders. Bantay ko ka. Gong bantay gong. Grabe si Idan Nadi si Bago. Sus. Go! Bantay ka Bantay ba sige. Sige na. Go. Bantay ka basig koan. Masanay ka na magsugat. Yes. Tulak lang. Sige na Kurt. Kurt. Sige na Kurt. Go. Okay, aba, wala nag-exhibition. What? Grabe Bagong member din nga rider Okay. Basig si Kasay naman balintong. Go. Wow! Let go! Nauna na si Dan. Okay. Sibog kay si Kurt na po. Sibog be. Go! Ay, grabe Ay, grabe Okay, sunod.
Si Kuya and si Kobe. In action. Go, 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 go. Ah, exhibition si Idan, oh. Round, round, round. Oh, tujuk, Idan. Sunod na. Okay, tuyok. Okay, good job. Next. Ah, sige na, next. Tuyok, pod. Ah, asa ka magtuyok, be? Ah, sige. Ah, sibog. Mang! Okay. Oh, timpa. Magtutuyok pa si Kurt. Mang! Ah, gabi Kurt, oh. Ah, oval ba? Oval? Oval si Kurt. Mang! Oval si Kurt, oval. Mang! Mang! Oval si Kurt. Mang! Okay. Ana, sunod si Pionil. Imo kong tuyok lang kago. Okay. Oh, tuyok si Pionil. Pionil in action. Oh, grabe. Oh. Agay! Three. Oh, tuyok. Oh, sunod si, kuha na po, si Kobe. Tuyok. Okay, tuyok ya. Ah, grabe kuya. O, balo. Awabi. Mang! Okay, sunod si Kobe. Tuyok raman ka nga matindog. Mang, usab pa man. Ug tuyok. Okay, si Kobe na pod. Tara! Bantay ah. Ops, bantay. Slowly. Okay, they are enjoying. Enjoying yun sila. Oo, nag-atras na si Kobe diri, oh. Okay, it's time to go home na. Ngit-ngit na. Nuno pa! Time to go home. Nuno pa! Bantay. What? Okay, nagilak na si Kuan. Nagilak na si Carlang Boy.